Magpabiling garbo sa Davao ug Mindanao ang ika-16 nga presidente sa Pilipinas nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ug karon, isip usa na siya ka ordinaryong Pilipino, magpabiling hangtod sa mga musunod nga henerasyon ang iyang dakong natampo sa nasod Pilipinas. Aniyang report ni Argil Relator. I, Please state your Rodrigo Roa Duterte, name. Do solemnly swear do solemnly swear Eksaktong 6 katuig na ang nilabay, dihang nanumpa sa Malacañang Palace ang ika-16 nga presidente sa Pilipinas ug ang 11 Mindanaoan ug Davaoenyo President, si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Why am I here? Hindi kasali ito dyan. The past tense was, I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. I am here, why? Because I am ready to start my work for the nation. Sa iyang paglingkod sa pinakataas nga posisyon sa gobyerno sa Pilipinas, klaro ang iyang mga prioridad. Ang pagpaundang sa tanang matang sa korupsyon, pagkontra sa ilegal nga droga, ug pagbatok sa kriminalidad. Sa isyu sa korupsyon, ubay-ubay ka mga trabahante sa gobyerno, lakip mga tag-as nga opisyal nga nalambigit sa korupsyon ang gilayong nataktak sa serbisyo. Libuan ka drug personality sab ang nasampulan sa kampanya kontra droga sa administrasyong Duterte. Lakip ang paghanyag og programa sa gobyerno alang sa rebel returnees. Sa iyang unang 100 days sa katungdanan, napabilib niya ang 76% sa mga Pilipino base sa Social Weather Station survey. Lakip sa mga mitatak sa administrasyong Duterte ang pagdeklara ni ini og martial law sa Mindanao netong tuig 2017 tungod sa gyera sa Marawi City, dihang niatake ang teroristang grupong ISIS-inspired Maute. Gilayong gipatuman ang rehabilitasyon sa syudad. Usasab sa iyang mga legasiya ang Build, Build, Build program, kung asa daghang infrastructure projects sa tibuok nasod ang natukod. Apan ang labing dakong hagit sa iyang administrasyon ang pagsulod sa COVID-19 pandemic, kung asa nasulayan ang iyang katakos sa pagdumala. Gipirmahan ang Bayanihan to Heal as One Act aron muhatag og kapasidad sa nasod nga batukan ang pandemya. Karon, isip usa na ka ordinaryong Pilipino, una na gibutyag ni Senator Bongo nga makabalik na si kanhi Pangulong Duterte sa iyang mga hilig sama sa pagmotor. Natapos naman ang iyang termino, apan magpabilin ang iyang legasiya sa mga musunod nga henerasyon sa mga Pilipino. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.